Salmo Kapitulo 106. Ang kaayo sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Dayga ang Ginoo, pasalamati ang Ginoo kay maayo siya. Ang iyang gugma walay katapusan. Kinsay nakabatbat sa mga dagkong butang nga nahimo sa Ginoo. Kinsay nakahatag kaniyang igong pagdayeg. Bulahan kadtong nagmakiangayon og nagbuhat sa matarong sa tanang panahon. Hinumdumi ako o Ginoo, inigtabang mo sa imong katawhan, ilakip ako inigluwas mo kanila, aron makita nako ang kauswagan sa imong katawhan ug makaambit ako sa kalipay sa imong nasod ug sa garbo sa imong katawhan. Nakasala kami sama sa among katigulangan, dautan og makasasala kami. Sa didto pa ang among katigulangan sa Ehipto, wala nila ilha ang mga kahibulungang buhat sa Dios. Nalimtan nila ang daghang higayon nga siya nagpakita sa iyang gugma alang kanila. Ug misukol sila sa labing halangdon dito sa dagat nga pula, apan giluwas niya sila sumala sa iyang gisaad aron pagpakita sa iyang dakong gahom. Gimanduan niya ang dagat nga pula ug kini namala, ug iyang gidala ang iyang katawhan latas sa dapit nga namala. Giluwas niya sila gikan sa nagdumot kanila, giluwas niya sila gikan sa ilang mga kaaway, apan ang tubig milumos sa ilang mga kaaway ug walay usa kanila nga nahibilin. Unya nanuo ang iyang katawhan sa iyang mga saad ug nag-awit sila pagdayeg kaniya, apan dali ra silang nalimot sa iyang nabuhat ug wala sila nagpaabot sa iyang tambag. Daghan silang mga gipangayo dito sa kamingawan o gisulayan nila ang Dios. Busa gihatagan niya sila sa ilang gipangayo, apan gipadad-an usab niya sila ug makalilisa nga balatian. Dito sa kamingawan nasina sila kay Moises ingon man ka nga Aaron ang balaang sulugon sa Ginoo. Unya naabli ang yuta ug gilamoy si Datan o si Abiram uban sa iyang pamilya. May kalayo nga mikunsad sa ilang mga kauban ug milamoy kanila ang mga dautan. Nagbuhat sila baka nga bulawan dito sa Sinai ug gisimban nila ang maong Dios. Giilisan nila ang himaya sa Dios sa larawan sa usa ka baka ngan sagbot ra ang ginaon. Gikalimtan nila ang Dios nga nagluwas kanila pinaagi sa iyang katingalahang mga buhat dito sa Ehipto. Sa kahibulungang mga butang nga gibuhat niya sa yuta sa Ham o sa makalilisang nga mga buhat nga iyang nahimo dito sa dagat nga pula. Busa mingon ang Dios nga laglagon niya ang iyang katawan, apan si Moises ang iyang piniling sulugoon nangaliyo po sa Dios ug maoy makapugong sa iyang kasuko ug paglaglag unta kanila. Unya ilang gisalikway ang anindot nga yuta kay wala man sila motuo sa saad sa Dios. Nagbagulpo sila sulod sa ilang tulda ug wala mamati sa tingog sa Ginoo. Busa gipasidan-an niya sila nga patyon niya sila dito sa kamingawan ug patibulaagon niya ang ilang mga kaliwat ngadto sa ubang katawhan ug pasagdam mga matay dito sa ubang kanasuran. Unya ang katawhan sa Dios miapil sa pagsimba kang Baal dito sa Peor. Ug nangaon sila sa mga hinalad alang sa mga patay. Gihagit nila ang kasuko sa Ginoo pinaagi sa ilang mga binuhatan ug nahiagom sila sa makalilisang nga sakit. Apan mibarog si Pinehas ug gisilutan niya ang mga sad-an ug nahunong ang sakit. Kini gihinumduman kanunay alang sa iyang dungog ug dili kini makalimtan bisag kanusa. Ang katawan sa Ginoo nakapasuko kaniya dito sa mga tuburan sa Meriba ug nahaso si Moises tungod sa ilang gibuhat. Nagkapasuko sila pag-ayo kang Moises ug nakasulti siyang mga butang nga dili unta niya angay nga isulti. Wala nila pati ang ubang katawhan sumala sa gisugo kanila sa Ginoo. Apan nagkigtipon hinuon sila kanila ug gisunod nila ang ilang mga batasan. Ang katawhan sa Dios nagsimbag mga Diyos o kini maoy nakapalaglag kanila. Gihalad nila ang ilang mga anak ngadto sa mga Diyos. Gipamatay nila ang kaugalingon nilang mga anak, ang mga batang inosente ingon nga halad ngadto sa mga Diyos sa Kanaan ug ang yuta nahugaw tungod sa buhat sa maong mga mamumuno.
Gibulingan nila ang ilang kaugalingon pinaagi sa ilang gibuhat ug nagmaluibon sila sa Dios. Busa nasuko ang Ginoo sa iyang katawhan ug gisalikway niya sila. Gitugyan niya sila sa gahom sa ubang kanasuran ug giharian sila sa ilang mga kaaway. Gidaog-daog igiulipon sila sa ilang mga kaaway sa makadaghan giluwas sa Dios ang iyang katawhan apan gipalabi nila ang pagsukol kaniya busa misamot ang ilang pagka makasasala. Apan namati gihapon siya sa ilang mga pagsangpit o gitagad niya ang ilang kalisdanan. Tungod kanila gihinumduman niya ang kasabutan nga iyang gipasiugdahan ug tungod sa dako niyang gugma kanila giusab niya ang iyang hukom. Gihimo niya ang kaluy-an sila sa nagbihag kanila. Luwasa kami o Ginoo nga among Dios ug kuha kami gikan sa kanasuran aron magdaig kami sa balaan mong ngalan ug malipayon sa pagpasalamat kanimo. Daigon nato ang Ginoo, ang Dios sa Israel, daiga siya karon ug sa kanunay. Paingna ang tanang katawhan. Amen. Daiga ang Ginoo.